Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala na natong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Biyernes, pizza Jess na kini mga higala sa bulan sa pizza Jess na kini sa bulan sa Mayo tuig 2024 ug hapit na gyud mga higala ang piyesta namo diri sa Ayungon. Mistaw niya ta. alas 9. Alas 9 ang among fiesta mas mga higala kay ilabihan mang inita rong panahon agad. Kung alas 10 na to, mahumado mga alas 11, perti na yung inita. So muna nga, amo na lamang isugod og alas 9. Dili po kayo sayo, alas 8 sayo rasad kayo ba. Ang mga bisita dili kabot, unya ang panag alas 10, mudto na po kayo na. So ang among gihimo may higala, alas 9, no? So ang amo ang main celebrant karon, no, ang ato ang naila na kayo, no? Ang ato ang manager diri sa tuang estasyon DYWC si Father Ram Maata. Hala no, may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskes Panglawas. Of course, doon na papilain nga mga lugar nga nagsaulog sila hang sa kuan, sa hunog man siguro murag San Isidro man pod ang hunog siguro. Og ingon man usab sa of course ang Buanggita o niya dito pod sa may Kalumbuyan, no? Kalumbuyan ang akong ang Paris nako sa una nga ang ako karong gawiks mo ko na paroko din na no si Father Christian kining Durango no og ingon manusab ang tanan gyud mga higala nga mga kaigsuonan nato nga nagdebosyon kang Senior San Isidro no, the patron saint of farmers iya no. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala. Ari kita mga higala sa tuwa sa taroy si CBCP News mga higala ha kay kanina no busy kay may dito ko sa tambo kay nagpalit po ko atong maihaw no. Kapalit po tag baka mga higala no aron po atong makalingawan og ihaw karong fiesta kay medyo ubay-ubay tag bisita sa ako ng komedya na kus mga tao ang tanan nga mga akong mga parokyano ba. Ang tanan nga walay kapamistahan adto ginatanan nato dawaton sa kumbinto sa ato pa kung wala kay kapamistahan adto jud kas Pinoy-anan sa Cura Paroko kay daghan na gitang makaon diri no ginagmay ra gud ta dili jud dinagko kayo pero mabusog ra jud ta ana no pinobre ra mangihaw tag baka pero ang mga luto pinobre ra gyud mga lata-lata ra mga paklay lang mga balbakuwa lang ingon ta niana no wala gid ta ingon nga mga mahalon kayo nga mga luto. Ikaw manusab, nasa tagbaboy ginagmay, ihaw-ihaw sa tagbaboy, no, mga dalas hatag-hatag sa mga tao, maabot yun ng mga 300 kilos, kay mga 200 kape ng ato ang ihaw, unya ang mga tao po mo tunol po o ginagmay tag sa kakilo, 5 ka kilo, no, paambit po, kaabot yung mga 300 kilos, unya muna no, nga ato yun nga, mangimbitar po tag ginagmay, kaya usaon man nato ng daghang kay sudan. Ha? So, unya ay mo kalimuton mga higala karong sa ako mga parokyano karong Lunes pohon Pitsa Teresa ang ato ang prosesyon sa ato ang misa diri sa ato ang lungsod sa Ayungon. Unya karong Pitsa 14 tanawan ninyo mga higala no second year na sa among Kadumahan Festival. Nindot na kayo mga higala. Patsada kay suportahan man ang kanang gitawag natong street dancing sa kining lungsod no lungsod sa tupa ang simbahan ug ang lungsod mao nagtambay yungay pagpahigayon sa Kadumahan ang muhatag sa mga prizes mao og sa mga balayran ang kining lungsod unya ang mupa-snack sa mga dancers dala na sa pagpakaon sa mga drummers ang simbahan no so muna nga dunay collaboration between the church and the state din sa amua sa Ayungon so muna nga lipay na sa ta ay mo katingala may higala nga na naglagubo kay mao na ron ang Sounds Food in Town sa LGU nga hinay-hinay pud nila nga nagkailan gipatukar no nya saon man gyud nga nagdungan man usa na kusog pagugayo higala kusog pagugayo higala no ni paka gud diri ang ako ang ni kuan god ang kakusog ni
nakuha sa ako dire nga microphone, no, ni action jud og lagubo dire may gala, no. Nalaman na, no. Nahala, no, ari kita sa ato ang saint of the day. Ang atong saint of the day karon ang ako ning paborito nga kining santo, si San Damian sa Molokai, no. Kini si San Damian manghigala sa Molokai, no. Kusog jud kayo mahigala, ako musulod gyud sa akong microphone, no. O niya taga Belgium ni siya, no. Musulod gyud sa akong microphone ang ilahang kusog kayo. Ang butog madungog ra pa ninyo di mga galang. Kusuga kayo. Waro ba ko masugo po diri pa hinayag nga may kiga-record ko. Sige lang, agwantahon lang nato na may gala, no. Taga Belgium ni si kusugaw. Taga Belgium ni si Saint Damian sa Molokai, no. Taga Belgium ni siya. O niya natawo siya na itong January 3, 1840. O niya naila siya sa pangalan niya Joseph o niya sa diha nga nahimo na siyang membro sa Joseph ang original ng pangalan. Sa dihang na membro na siya sa Congregation of the Sacred Heart, gitawag na siya og Damian, no, San Damian, no. O niya dito siya na-assign sa lugar sa mga kanabitong naay kuan, kanabitang lugar mga higala nga adunay mga sanlahon. Unya tungod ni ana natakdan po din taong kini si San Damian ug nahimo po siyang sanlahon ug mo iyang namatyan. Salamat ko higala gipahinayan. Salamat kay San Isidro ha nga imong gilamdagan panahon-una sa operator kay peting kusuga kay ilahang sounds mga higala. Kusuga ay musulod diri sa akong microphone. Musulod diri. Okay, no, nalapadayon ta mga higala. Ang ato ang santo karon mao si San Damian sa Molokai. O niya, ari kita sa atong ginagmang Jolo Joke. Jolo Joke. Okay. So, ari kita sa ato ang nag-istorya kini si Busting o si Picoy. Brad. Sister Lucring. Nga, no? Kanang, nga kay kwarta diha. Nga naman di ay manghulam unta ko kay magpakuan ko, magparehab ko sa akong buhok. Ha? Ano man na imong buhok? Adik di ay na? Dili ba kay kulot manggukog buhok ako kung ipatanos, akong iparehab ba? Dili na siya rehab ko na. Ipariband. Ay maura man siguro na iparehab ug ipariband tanuson ra ba? Aw nalagod iparehab na imong buhok, adik man daw na. Joke ba yun? Joke na daw ito, o may lain. No, may munto na kanatuntanan mga higala. Salamat din taong hinayan o gamay ang ato ang silingan nga nagpatukar sa ilang sounds, no. Kay musulod diri sa ako ang microphone mga higala, no. Mukuan god murag mo masubrahan god kakusog siya. No, ari kita mga higala sa ato ang ari kita sa ato ang topic. Ang atong topic karon kabahin kini sa gahapon New People of God man karon ang ato ang topic karon, no, kabahin na pod sa kining kanabitang idol or Dios, no, kanang kabahin bitaw sa mga Dios ba. Ato nang iskutis-gutan mahigala kay kita ra ba mga Katoliko dunay akusasyon nga nagsimba kuno tag Dios ana, no. So first of all, before we explain about our side on this issue, ato na nga i-define kung unsa ning idol. Sa Christianity, sa Biblia, ang idol is an image or a statue that is regarded as equal to or greater than God. No? Kung sabihin ni Isaiah pa na, kining mga Diyos, mao kini ang mga imahe o estatwa nga giisip nga katumba sa Dios o labaw pagani sa Dios, no? Regarded as equal to or katumba sa Dios o labaw pagani sa Dios. Sama ba sa nahitabo sa Exodus kapitulo 32 nga adunay mga tao nga paghimo, no, kang Aaron og estatwa sa nating baka nga ilang gipaka Dios, no. Kadto pa kun atong basahon ba kadto bitaw sa panahon ni Moses sa Ten Commandments kung nakabantay mo
doon na to'y panahon nga si Moses may adto dito sa bukid sa Sinai kay dito nakikinabi siya sa Dios. Unya samtang wala siya ang mga tao gilaayan og hulat niya nga mopauli siya muna nga ilahang gipugos si Aaron nga maghimo og Dios nga sila mismo maghimo sila og Dios. Unya ilang gipanghatag ang ilahang mga bulawan nga mga kwintas, mga porsilas ug tanan nila nga gipatunaw unya naghimo sila og estatwa sa nating baka nga maoy ilang giilang nga Dios. So murag ingon-ingon niya na nahitabo. Muna nahitabo sa Exodo Kapitulo 32. Sa mga tao nangandoy og Dios, nandidon andot muna nga na wala na le masabti ang ilang gihimo kay tungod sa kahuyang sa ilang pagtuo, no? Kakulang sa ilahang pagtuo, nahimo na hinuon sila pinakasayop, naghimo sila og Dios. Angay natong hinumduman nga we should not forget nga ang Dios mo'y naghimo kanato, no? Mo'y naghimo kanato. Sa to paduna na Dios nga naghimo kanato. Sa to pa mauna to siya atong ilhon nga Dios. Sus kang mga Israelita kay naghimo pa magid sila laing Dios. No, they created God. So in order to compensate their imperfections and feelings of inferiority or superiority. Duha na siya mahigala, no? Usahay maghimo-himo kita og Dios, no? Dung mga Dios maghimo kita og mga Dios in order to compensate our imperfections. Sa ato pag gusto nato bang kumplituhon ang ato ang pagka imperfect, mahimo kitang perfect, muna nga magpatabang kita og Dios. Unya kay wala man kinailhan nga Dios, maghimo na lang kag imong Dios aron aron nga matabangan ka sa imong superiority, no, sa imong pagkamapahitason o kinibitang inferiority sa imong pagkamapausanon, sa imong pagkaubos ba, no? So muna siya nahitabo sa kining Exodo 32 nga nasuko pag-ayo ang Ginoo sa mga tao kay naghimo man sila og mga graven images or kanabitang images nga ilang giilang nga Dios. So sa atong kaso, no, to our image in the Catholic religion, we don't create images and worship them as God. Wala, no? Wala ta naghimo ni ana, no? Gani sa ato ang doktrina sa Katoliko, wala kita nagtudlo mga ana nga mga igsuon nga ang usa ka imahe mamahimo nga Dios alang kanato. Ang kuan lang, ang atong mga imahe is only a representation of the reality, no? Sa ato pa, we honor the images in order to express our devotion to the reality. No, ato ba nga gitahod ang mga imahe aron pagpaila sa atong dakong pagtuo sa kanang gitawag nato og sa tinuod nga gihimuan sa larawan. Pananlitan, no, pananlitan sa imuhang kanabitang picture sa imuhang asawa, imong gitahod, imong gihagkan, no, ang picture sa imong asawa tungod sa imong dakong gugma, dili sa picture, kung dili mismo sa imong asawa. No, nakuha ba ninyo ang kuan kana bitaw kana gitawag na to kana bitaw sana ang buote pasabot, no, nga panalitan picture sa imong asawa. No, kada naman tay mga picture lagi ra, no, labi na nga sayo na lang kain pag picture taking karon ginamit ang cellphone. Usahay ang picture sa imong asawa nga naa sa cellphone mo imong gihagkan, pero wala na nagpasabot nga ang picture sa imong asawa nga naa sa cellphone mo imong gihigugma. Pinaagi sa cellphone, picture sa imong cellphone nga sa picture sa cellphone nga imong asawa, imong gihagkan ang maong picture in order to express sa imong gugma sa mismong imong asawa nga tuwa sa layo. Ingon ni ana. So muna nahitabo pod nga sa ato ang gitawag na to gihimo pananglitan sa Ginoo, no? Pananglitan sa Ginoo no picture ni Mama Mary. Of course, miingon man si Kristo nga anak ani ang imong inahan ang niya ang imong anak. No, sa ato pa atong giila nga inahan si Mama Mary. Unya sa ako mismong experience, daghang kay mga higayon nga gitabangan ko sa mahal nga birhen. Muna nga tangod gyud ko kayo, nagdevotion gyud ko sa atong mahal nga birhen. Pero diha sa iyahang hulagway usahay diha sa cellphone, diha sa mismo nga estatwa, usahay hagkan ako gyud mahigala tungod sa
gitawag natong dungod sa akong dakong pagdebosyon. Pero wala na nagpasabot nga mismong istatuwa mo ay akong gipaka-Dios. Unya mo pa nagpasabot nga ako akong gitahod si Mama Mary, ako siyang gipaka-Dios. No, doon naman tay tulo ka klase sa pagtahod. Doon ay gitawag natong latria, hyperdulia ug dulia. Nya kanang sa mahal nga birhen mo na siya gitawag natong hyperdulia, being kanang gitawag natong saint of the highest level, no? Unya dulia kana sa mga santos na siya. Unya ang latria para na sa mga gitawag nato og sa Ginoo gyud mismo. So we have that kind of level, 3 levels of worship, 3 levels of respect and devotion, no, veneration, worship, ngana no muna nga dunay moingon nga dili ang tanan gyud latria, dili man na kay ang imuhang paghigugma is not only expressed in action but also that is what is in your heart, ingon ana no, nga sa ato pa buti pa sabot nga pangutan-on gyud nimo ang tawo, panalitan kitang mga Katoliko mobaw man lagi ta atubangan sa mga graven images, no, kanang mga santos, estatwa, ingon ni ana muyukbo man lagi ta, muluhod man kita, kulang pa na imo pa nang pangutan-on sa man sa imong pagyukbo, nagluhod man ka gipaka-Dios ba nimo na ang larawan? So tubagon jud kay wala oy, dili ang larawan may mga gipaka-Dios kung panalitan sa kaso sa kanabitang gitawag nato og krusipiho, no, krusipiho. Sa kaso sa krusipiho, numiyokbo kita sa krusipiho, pero wala na pasabot nga ang krusipiho may aton gipaka-Dios, kung dili mismo si Kristo. Panalitan muyokbo kita sa larawan sa mahal nga birhen, wala ka na nagpasabot nga ang mismo ra gyud nga kanang gitawag og imahe sa mahal nga birhen may ato ang giyukbuan, kung dili mismo ang mahal nga birhen. So pangutana, ato pang gipaka-Dios ang mahal nga birhen? Wala. Ato lang siyang gitahod, kung sa in English pa na ato na siyang gi-venerate. Pero ang mga laing relihiyon, with their accusations, maingon gyud sila nga wala. Pagsimba gyud ang inyong gihimo, kiniyukbo man mo, wala lagi. Kaya ang pagsimba dili lamang sa pamustura, kung dili anaa gyud mismo kung unsay anaa sa imong kasing-kasing. No, pareho sa gunaog kanang muyukbo kita sa flag ceremony bagtaba, muyukbo man ta sa kanabitaw matimpong Rizal Day, no, nga maghalad og bolak diha mismo sa tiilan sa monumento ni Rizal, nya muyukbo pud usahay ang mga muhalad. Wala na nagpasabot nga ilahang gisimba si Jose Rizal isip Dios, kundi misimba si mirespeto ang mga naghalad sa bulak tungod kay si Jose Rizal lagi, Dr. Jose Rizal, mauman ang atuang nasudnong bayani. Ana ba? So, all the accusations, atong hunahunaon, katong mga laing relihiyon nga kontra kay nila ang mga imahe. Kaya nga naman, kung magtanaw gud sila sa mga imahe, Diyos manggod, munang kontra din nila. Pamukon na nila. Pero kung nagtanaw sila sa imahe, imahe sa lang isig katawo, nga di nga tuan na sa langit, o gani atuan na sa sabakan sa Dios, dili nila na pamukon. Kaya ug unsa man gyud naas kasing-kasing, mao'y imong buhaton, ginamit ang imong mga kamot. Ingon ni ana, no? So banda nga mga laing relihiyon kontra kay nila ang mga imahe, kay mao may naas ilang hunahuna nga ang mga santos, mga Dios dili ba ya, no? Kung imong butaon-naon ang mga santos, dako bay kana sa gikatabang kanato. Kay ngano man sila mao'y hinungdan nga nagpadayon karon ang pagtuong Kristyanismo. Kay kung wala pagkaha ni sila, kung wala pagkaha ang mga santos, dugay rang nawala ning Katolisik kining gitawag natong relihiyon nga kining gitawag nato Kristyanismo. Kung nanurinder pag itong mga nahauna ka nato nga mga santos, katubitong gipanglansang sa krus, gipakaon sa leon, gipangdauban nila ni Nero, wala baya to sila nangahimo to sila mga santos ug gani mao'y nakapalambo sa atong pagtuong Kristyanismo. Sumuna nga matingala ka sa mga laing relihiyon nga ilahang kontra kaayo ang imahe. Ngano man ayaw kontraha ang imahe, kay ngano man ang tag-iya sa imahe, dako kay tag-utang kaubuton ana. No, parehos gud sa imuhang apuhan nga kanang imong gipuy-an karon nga balay sa imo pa nang apuhan sa una, kanang inyong yuta nga gitukuran sa inyong balay sa inyo pa nang apuhan sa una. Tagaipod og damay pagtahon imong mga apuhan nga patay na. Muna nga doon nagay panahon nga hinumduman nato ang maatong apuhan nga patay na, tungod kay sila man mo hinungdan nga nagpadayon ang atuang nga nakatagamtam kita sa mga kaayuhan nga niya karon kanato. Nya kini mga santos
Nakatabang sila dako kanato karon okay panalitan kini sila si Senyor San Isidro. Nahimo silang pagtulunan alang kanato karon. Panalitan kini si Senyor San Isidro. Nahimo siyang pagtulunan sa mga magbabaol nga dili na diha sa atong pagbabaol atong pamaol dili lang magsalig kita gyud sa atong kaugalingong kusog kung dili musalig usab kita og mangayo sa panabang sa maha sa Ginoo pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo. Daghan pa kaayong mga santos nga mo'y hinungdan nga hangtod karon ang Kristyanismong pagtuo nagpadayon kay nagpasakit man ni sila naghatag man ni sila og dako kaayo nga paningingnan aron nga mapadayon. Muna nga natingala ko sa mga laing relihiyon nga ilang pamukon ang imahe sa mga santos kay ilang manggiingon ang naa ilang kasing-kasing ang kasuko hingano man kay do na manggoy mo ingon nga ang mga Katoliko kuno kining mga santos gipaka-Dios kuno nato. Unya kay dili man lagi sila mutuo, unya ang ilahang huna-huna nga basta gani mga Dios bukon gyud na. O muna nga ilahang gibuak kay sila mismo may naghuna-huna ni ana nga kining mga santos Dios muna nga ilahang pamukon. Ayaw. No, kung dili man gani mo total wala man pumupug sa pag ila sa mga santos nga Dios. Una nga ayaw ra po laman ninyong pamuka. No kay in the first place dili pod gyud na inyuha no o inyuha sa una pero dili na karon kay ngano man na may mga nibalhin na sa laing relihiyon nga ilahang ilang gipamuak ang ilang mga santos murag mabutang ba ani sila walay utang kabubuton katong mga Katoliko sa una nga nibalhin na sa laing relihiyon nga ilang gipamuak sa panahon baya nga Katoliko pa sila nga ilang ipasidunggan ang mga santos wala sila makabalo nga itong mga panahon nga sa Katoliko pa sila nag-ampo ba itong mga santusan nila. Huwag sila kay baluana. Kaya para nila, nadala sila sa gitudlo sa mga ilahang bagong karon nga mga pangulo, ang mga pastor, nga Dios na. Muna nga nausob ang anaa sa ilang kasing-kasing. Imbis pagtahod, kasuko sa mga imahe. Pero huna-hunaan ninyo ha, sa panahon nga Katoliko pa mo, nag-ampo mo nga kanang mag-ampo ang mga santos ninyo tinuod ba gyud nag-ampo sila no ato niya nang i-discuss ha kung ang mga santos tinuod ba gyud nga nagsantos nag-ampo alang sa mga nagdebosyon kanila ato nang i-discuss aron makasabot nga mga laing relihiyon nga nabutang bayag wala moy utang kabubuton kay ngano man sa panahon nga Katoliko pa mo giampo bay mo ana mga santusa nya karon nga gitudluan mo anang inyong mga pastor nga kanang mga Dios na imbis nga pagtahod ang anaa sa inyong kasing-kasing kasuko na. Mo man nahitabo kaming mga Katoliko, kitang Katoliko, dili kasuko ang natong kasing-kasing adto sa mga santos pagtahod. No muna nga bisan ang ilahang mga imahe atong gitahod, atong gipasidunggan. No kay kun unsay naas kasing-kasing mao mo gunay buhaton sa imuhang mo na isulti sa imuhang mga ngabil ug mo na buhaton nimo sa imuhang mga kamot. No kitang kaning mga laing relihiyon ang anaa sa ilang kasing-kasing kasuko batok sa mga santos kay kontra lagi kay mga Dios lagi kuno o niya kaning ilahang mga imahe sa Dios mo na masuko kasilag yung anaa nila bisan pa gani ang mahal nga birhen ilang gid kasilagan ngano man tungod kay gipaka-Dios lagi kuno natong mga Katoliko wala na balik-balikan nato na mahigala ha taas-taas naman natong oras no so muna nga balik-balikan nato na kining kabahin ni mga kuana no kay kini mga laing relihiyon nga katong mga Katoliko nga namalhi na may murag nabutang baya nato og na wala sila utang kaubuton kay sa panahon nga mga sa Katoliko pa sila nagdebosyon ba na sila sa mga santos unya giampo na sila sa una unya karon nga do na lain nga miusob sa ilahang pananaw sa mga santos imbis pagtahod gihimong kasilag ilan ang gipamuha muna no so muna ha ato nang balikan ug mga adlaw mga laing relihiyon no kung mahimo paminaw mo ugma sabado man ugma kay ato na muna akong i-discuss ugma no ang kining gitawag nato ang mga santos nag-ampo ba alang sa mga buhi klaro so, salamat kayo sa pagpaminaw ha mga laing relihiyon ha paminaw mo ugma kay ato during discuss na siya kung tinuod gani kung doon na kita mga basihan nga ang mga santos nag-ampo alang sa mga buhi sa panahon nga Katoliko pa ka nag-ampo di ay ang mga santos para nimo pero unsa may imong gihimo imong karon nga nausob ang imong pananaw gikan sa pagdebosyon ngadto sa kasilag muna nga karon gikasilagan na nimo mga santos ang sa una nag-ampo para nimo imo nang gikasilagan ron tungod sa mga
pastor o mga ministro nga nag-usog kung ano sa inaas imong kasing-kasing. Sa unang gugma ngadto sa imong isig-kaingon mga santos, karon giusog tungod sa pagpaminaw nimo sa ilahang pagtulunan, nahimong kasilang. So sige lang, ug mga adlaw may higala, no? Ato na isigutan ginagmay kanang maong pagtulunan kung ang mga santos nagampo ba kanato samtang dito samtang atuan na sila sa langit. Okay? Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.